ay kay mga taga Zero, kay na-save sa pulis. Itong videohan ba, nakitang naong ni William ba? Klaro kang naong William. Patay nirong mga buha. Bunal-bunal na kuno hay para dili ulaw. Ay nagkawaw, gawas na. Hoy, ayaw nagkawaw, hoy, gawas na. Nagkawaw, gawas na. Ya taga GC, wag di mapanti. Lapay. Hoy, artistahin. Hoy, daog lang yapon mo dong. Yam, baligyag tansan ha. Bebe kayan. Yam, pusing sa dog, klaro kay ka sa video. Ato i-upload ba sa YouTube ba? Daog good mo. Hoy, Kansay ka William hoy. Mga bawaw. Ay kantel hoy William. pasig ang pundo sa cook, mahurot ha. Pag-aagaw tayo. Murag bata oy. Wala, murag bata oy. Murag bata oy. Iyo ko kita bilang timbangan, patimbang. Tumili na, tapos timbangan, patimbang na ko. Yam, Mahal pa ng kilo, tagyong sa kilo. yam, di ba ni anak mo yam na kami inyong gigugon? Ang bronzes yung sticker, patimbang na lang. Pangaon na to na, isay kong to na. Kaya ka, kaya kong to na. Tumili yung kayo, guys. Kaya ka yung sticker. Yam, ipultang ko na yam. Mane, kusog na mo dagan kay hatod na mata mo ron. Pagampo! Ayo. Yato, di ka kay Basig! Di ka katulog Sila mo kaga ba? Sige di ka katultol. Luyas mata ko! Tubili yung mayo. Tubili. Pamili niya laguan yun! Tubili. Basig ang takiyo nyo na yun ha! Pati ba na lang katulog? Yaw, may kilang niya mayam! Ay ilang mo ya. Uy, sarang ka naman ikaw! Ay ilang ka. Basta ilang ka. Ara si William mo! Isang pagkamkamang mo